Okay, class, ayuha ba na ninyo sa inyong mga exam, ha? Ay, hindi ko masat na ni Sir, kay. Hey, Idoy! Ngano nagkudigo ka? Diya? Sir, kanang, para makapasar, Sir. Muna akong ganahan sa mga estudyante, resourceful. So weird. Oh, nak, Ano, ma? saman. Mad, nakamuskwila makina. Natruman ako sa linog na. Linog, natadabi na. Basin magod nga, basin malumpag among iskwilan ba? Simba ko lang. Sige nak, uli na lang din sa balay. Okay, first week pa man sad sa klase, so adjustment pa man sad na. Okay, ma. Okay. Bye. Sige, bye nak. O ikaw na bahala nila sa balay ha, kay pag abot nimo wala na ko, nag-work na ko ha. Sige, ma. Ako na bahala. Sige. Bye. Bye. Love you. 1 hour later. Ayaw gawala, please. Please, Junior. Hindi na ako kaya, Junior. Buhay ko, please, buhay ko. Hindi na ako kaya. Sa kulabi, please. Di na rin ka na ako po yan. Dili lagi pwede, di ka kasabot. Buhayin ako. Ganina ra kay ko kalibangon na. Ganina ra gyud. Sorry. Hindi na ko kaya. Balik di alam, ha? Sige. Kinsay sikat nga boksingero nga nailhan ninyo dani? Si Donaire, sir. Dili ay. Mas sikat si Manny Pacquiao, sir. Sir. Si Berna. Berna? Kinsa nang Berna? Berna Bogbog. Berna Bogbog. Berna. Gusto ka ipabugbog ta kang Berna? Ha? Gusto ka ipabugbog ka? Ha? Lusot dito. Patya na. Nasa kilid.